Sa ngalan samahan, sanag si Espiritu Santo. Amen. Sa gihapon niya nasabang tulumanon ni Veritas, dinis kanginan, giulukan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Og niya na karon, no, kita sa 2008 nga edition. 2008, bagong tuig, maong giiba na po nato, no? Gilain na po nato ang atong style in his mong radio program. Now, sa miyagi, no, mga yaw dispensa ninyo nga watag ka live youth program. Ito na gamayng kabiligan, mao nga usak ka recorded lang to atong gipa-replay dinhi, no, sa atong amigo sa mong istasyon, no, ni Tane. Kaya itong recorded nato nga na o file ba, no, sa kinibang sa ka program nga ang tema niya ito mitungod sa matuod nga iglesia nga ang namulong, no, mao si Attorney Marcel Bacalso ang usa sa atong ilang haligi, no, sa pagpanalipod sa atong pagtuong Katoliko. Adlaw karon nga tubig ko, no, sa gyapon og pizza size, no, sa atong bagong tuig, no, bulan sa Enero. Niining higayon, no, mga suki di paminaw hanggang itong tukion, may labot na sa usa kay issue ba nga bag-o pa lang yun natong na sentro pag-ayo o gaato ning na sentro pag-ayo diya sa kanabang internet, no, sa kinatong bag-ong bago kay dugay na ni siya, no, sa itong ka-high-tech sa itong panahon karon. Pwede na tamo alagad, no, sa kiraghanan pinagi sa internet o pinagi sa computer. Doon naman good tayo kanabang i-upload po, no, usig ka both yun, no, sa video o sa kining audio. I-upload na to sa internet para nga madungog po diha ba nga itong pagpangalagid, no, sa pagpanalipod sa itong pagtuo. Kaya itong i-upload ang tulumanon sa atong kauban sa buhat ba sa pagpanalipod sa pagtuo. Nga ito nagbase dito sa Usamis, si Brother Wendell talibong, no. Kaya ni sa kung nahibawaan mo, ari ni siya sa dipolog karon. Karong pizza 26 o 27 kay mutambong susika Bible Seminar. Kaya diri gyud pagahimoon sa atong tikbayan, no, sa dipolog. Usa sa iyang mga tulumanon, no, nga na-record dito sa Usamis. Ang atong kining nahimong file di-report sa ato adre sa dipolog. Naani sa atong computer bali. Itong pizza size sa Enero ba ito? March dahil. Pizza size sa March. 2006. Itong radio program niya na record. O nakabaton tag-file kay usas atong mga kauban po nakaadtos Usamis. O pag-uli nakadalag kopya sa iyang mga programa ditong na-record. O gunya, ato ning kay doon na naman tayo hinibawaan ba niya ng upload sa internet. Ang maong program atong na-upload, no, ni Wendell, diya yun sa kanang YouTube, atong i-upload sa YouTube. O bali 1 hour ang maong program, o gato kining gi-split pa, atong gibahin-bahin.
Gibahin-bahin na to tungod kay ang YouTube, di man pud mo dawat og kanang taas kayo ba? Anang may kag sa oras, di sila mo dawat ana kailangan putol-putulon nimo na siya. Tag 10 minutos ba, no? So akong iputol-putol ang maong 1-hour program, tag 10 minutos. Ug katong ikatulong nga bahin, segment 3 bali, no, sa tulumanon ni Wendell atong na-upload sa internet. Itong tulumanon giuluhan ang katinawan, no, sa pagtuong Katoliko. Atong nabantayan, no, diya sa email nga sa maong segment, no, sa segment 3, dunay ni komentaryo. Dunay na komentaryo, dunay may komentaryo nga ang iya galing nga username diya sa YouTube, if I'm not wrong, no, sa paghinumdom sa iyang ketong iyang username diya sa YouTube, Adriasme, no? Adriasme. Doon na, may komentaryo siya sa tulumanon ni Wendell. Nga matud pa nga, maayo ko no pagkakopya ni Brad Wendell, no, atong kauban, ang estilo ni Brad Sok Fernandez, no, sa Cebu. Sa gihapon sa itong mga bagiitang tigpanalipod sa pagtuong nga karon, Mayor Restalisay, no, sa Cebu. Si Mayor Fernandez usama na sa atong mga kauban sa pagpanalipod sa pagtuo nga giingon nato nga sa pagkabeterano nato nga tigpanalipod sa itong pagtuo. Si Mayor Fernandez, no, Sok Fernandez. Ang komentaryo atong user nga Adriasme sa YouTube nga maayo ko nung pagkakopya ni Wendell ang estilo ni Brad Sok. Galing sa sumpay sa iyang komentaryo, iniingon siya nga ang nakaparat lang ko, no, ang nakapurki lang, ang nakadiferensya lang ni Brad Wendell ni atong ilang debate ko nun to sa Bohol, sa Tagbilaran ba? Katong ilang debate sa Tagbilaran nga bag-ubag ora. Si Brad Wendell ko nun, nanglimbong sa debate. Nanglimbong kay sa dihang gipangutana siya ni Juan, katong debatista sa Iglesia ni Cristo nga si Ramil Parba. Ipangutana siya ni Ramil Parba, no, sa kaministro sa Iglesia ni Cristo, katong iyang opponents mong debate. Sa dihang gikutlo ang Mateo 16:18, nangutana si Ramil Parba kung doon na ba'y mabasa diha, kana bang atong descriptive name sa atong simbahan Katoliko bang Iglesia Katolika Apostolika Romana. Mao na ipangutana ni Ramil Parba, no, ni Brother Ramil Parba sa Iglesia ni Cristo ngadto kang Wendell atong kauban. Nangutana siya nga, Brad, doon na ba'y mabasa diya sa Mateo 16:18 nga Iglesia Katolika Apostolika Romana. Ogo niya, no, mga suking di paminaw, ang ikasabutan ko sa debate ko nga mahimo nga mogamit og nagkadaiyang hubad sa Biblia, no, lain-laing hubad sa Biblia. O man nagikasabutan kay kana kung pagka-Iglesia ni Cristo kung dunay baga debate o bisan gani sila baga tulumanon sa radyo. Ang ilang estilo di na sila mogamit sa usa lang ka version sa Biblia, no? Lain-lain nga hubad na ilang gigamit diya sa ilang mga tulumanon sa radyo, labi na diya sa atong mga makitang mga debate nga ilang kaatubang. Maulagin ano nga ang gikasabutan sa debate usas gikasabutan nga mahimo mogamit og nagkadaiyang hubad sa Biblia, lain-laing hubad sa Biblia. Maulagay sa dihang dito na ni tutok pa sa debate sa Mateo 16:18 kitong maingon si Kristo nga kang Pedro. Pedro, si ibabaw na ining bato pagkatukuron ko ang akong iglesia. Bisan gani hanggang haan sa kamatayon, dili kayo't magkabuntog ni ini. Nangutana si Ramil Parba nga tukang Wendell lagi nga, Brad, doon na ba'y mabasa nga Iglesia Katolika Apostolika Romana sa mong sitas? Kay naamangod sa hunahuna ni Ramil nga walay hubad sa Biblia nga mabasa ng Iglesia Katolika Apostolika Romana. Ugo niya, si Brad Wendell, no, atong kauban, no, mga suking tigpaminaw, nakadala siya Biblia nga mabasa yun na kanang Iglesia Katolika Apostolika Romana. Sa iyang hubad,
nga gibasa o nakapag-showdown siya sa maong pangutana ba ni Ramil Parba. Iyang gibasa tong hubad sa Biblia niyang dala nga mabasa yun ng Iglesia Katolika Apostolika Romana. Unya medyo murag na yagaw tong maong debate. Kay matod pa ni Ramil Parba, nanglimbong daw si Wendell kay katong gigamit ni Wendell nga Biblia, tampered kuno to, giusub kuno to dito ba? Abot yun sa. Giusub kuno, gani, doon na sila video nga gipakita na sa YouTube, nga ilag yung murag pa, lutaw yun nga, murag yung naglimbong si Brad Wendell. O, lagi gibasa ni Ramil Parba putong yang hubad nga katong sama kuno, no, sa hubad ni Brad Wendell nga Biblia, itong confraternity. Dito gibasa ni Ramil Parba sa iyang hubad, wala may mabasa di man mabasa ng Iglesia Katolika Apostolika Romana. Mo din iya din gipalutaw sa debate nga si Wendell kuno naglimbong kay kadtong gigamit nga hubad ni Wendell tampered o kana bang gi-insertan, no? Ibutangan dito para nga dunay magamit si Wendell nga isip pagpamatuod nga ang Iglesia Katolika Apostolika Romana mao yun ang tinuod nga iglesyang gitukod ni Kristo. Sumao na ang komentaryo nga atong nabasa, no, sa atong na-upload ba sa internet itong programa ni Wendell. Mao nay para na kung seryoso kaayo ba nga komentaryo o seryoso kaayo nga akusasyon, no? O kinahanglan ato ginang malinawan o matubag. Kay sa ako kung dugay-dugay naman putang tigpanalipod sa pagtuong Katoliko. Doon naman ko'y na hibawan o nakita gid sa akong mga mata na ang atong usapod sa atong mga kauban diri sa tigpanalipod sa pagtuo si Attorney Abbas. Doon na siya ni anang Biblia nga mabasa gyud sa Roma 16:18 Iglesia Katolika Apostolika Romana. Mao na nga ako nakita mo gyud nako to. Unya ako kung gikonsulta si Brad Wendell dito sa Usamis kung tinuod ba tong akusasyon ni Ramil Parba sa Iglesia ni Cristo nga tampered tong iyang Biblia. Kung nag-iusub dito ba? Ay, matod palagi ni Ramil, nakita na ko sa video silang programa sa Iglesia ni Cristo nga gikuan ko pila ra mo kuno pagdala dito sa printing press din katong page dito giilisan dito og kuan murag giawat-awat doon na gipang-insert di na di nagama na kuno. Nya mo na akong gikonsulta sa Brad Wendell kung tinuod bang tampered. Ay ingon ni Brad Wendell akusasyon ng ila og mahimong ipakita nako, no, ang yang kuno Biblia. Gani sa debate matod pa ni Brad Wendell ang moderator ko no galing gatong sa video gud sa Iglesia ni Cristo ila man giputol. Wa nila gipakita tong desisyon bas moderator nga nabasa gyud. Og ningon gali ang moderator nga di lang ta mo ingon nga nanglimbong kay nabasa man klaro man. Mao na wa nila gipakita sa video, ang ila pakita sa YouTube giputol nila. Ang ila lang gipaklaro kadtong niingon si Ramil Parba nga deception kuno nanglimbong kuno sa Brad Wendell. Mao na nga ako, ni-depensa ko ni Brad Wendell sa internet kay klaro man yung wa manglimbong si Brad Wendell. Kay ako mismo nakakita gyud niya ng hubara. Nga mabasa gyud tuod kay kini gong hubad sa Biblia no mga suki tig paminaw lain-lain dunay kanang literal translation. Doon na ba nga nang gitawag na to paraphrasing translation. Una diha sa among tubag-tubag diha sa komentaryo sa YouTube kadtong murag nagtuo kung murag Iglesia ni Cristo siguro to katong ni komentaryo. Kani ingon siya nga pananglit no kay ningon mo ko niya nga kanang imo Brad siguro panaghap ra siguro nang nagaingon ka nga nang limbong is Brad Wendell. Mas maayo siguro buhaton nimo atua sa Brad Wendell og tanawag itong yang Biblia kung tampered ba to. Kaya nagtuo ko katong gibasa ni Ramil Parba nga dili mabasa ng Iglesia Katolika Apostolika Romana. Lahi ito nga version. Lahi ito nga hubad's Biblia. Kaya katong kang Brad Wendell, lahi po to. Lahi po itong iya. Kaya di ito makaako po sa Brad Wendell at
kung tampered magalinto niyang gamiton, tumamumo na hinoon siya, maklaro noon nga, na mapili na hinoon siya mugamit siya kanang tampered o kanang limbong nga paagi des debate. Labi na kay des debate go, doon naman ay cross-examination. O lagi ningon si Brad Wendell na ako, bisan pagtanaw nila. Aniyon nila din eh, no? O mao na mga suking tigpaminaw ba nga. Doon naging mabasa, pero nainumdum ko sa tubag po niya itong nagkomentaryo nako no, sa YouTube. Ningon siya nga, parang litbrad tugta na to nga, doon naging babasa, doon naging hubad sa Biblia. No? Iglesia Katolika, Apostolika, Romana. Pero ang pangutana ko namatod pa niya, mao ba na ang nakahanay gyud sa original nga hubad sa Biblia? Iyang but pasubot mo yung tag-original o baka sa Grego. Well, maayo po diyang ang argumento nga dito siya nidaga nun sa ang original. Mabasa ba itong Iglesia Katolika, Apostolika, Romana? Well, ako siyang giingnan nga. Dili man ko na mo issue na to o unsay tuwa dito sa original. Kay ako no, si Veritas, muuyon ko nimo nga sa original nga hubad, dili ingon ana ang pagkahanay. Kaya ang giingon yun ni Kristo dito sa original, sa hanay, wa man niya hisguti ang mga descriptive name o pangalan nga naglarawan sa iglesia. Igora man ingon si Kristo nga tukang Pedro. Pedro, sa ibabaw ni ining bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Maura na ang mga pulong ni Kristo nga mabasa dito sa Mateo 16:18. Mauna nga sa literal translation nga Bible nga kasagaran atong gigamit, sabi ka kanang for example literal translation nga hubad kanang King James, di gyud nimo mabasa, di gyud mabasa ng Iglesia Katolika, Apostolika, Romana kay wala man diha gi-insert ang descriptive o paghulagway sa iglesia. Tinuod man nga sa original nga hanay, di gyud na mabasa ng Iglesia Katolika, Apostolika, Romana. Kay kanang hubad, katong hubad naggamit ni Wendell para praising man to. Kay kanang hubad nagis Biblia, sige kaingon ko, doon ay literal, doon na po'y para praising. Kanang para praising galing nga hubad, dili na ingon nga unsay litra por litra gyud nga tuwa dito sa original, gihubad po niya litra por litra nga walay gidugang diya sa iyang paghubad. Kay kung ang iyang hubad para praising, mahimo nga agun sa iyang nasabtan dito, pwede niya i-insert para maklaro sa mga nagbasa nga, uy, maoday na siya kanabang kahulugan sa gibasa. Maunay ka ng para praising, kanang imo bang emphasis, imong gi-insert dito, pero di na siya limbong. Kay nga no, ang imong style sa paghubad para praising. Na kung gusto kag literal, ito ka sa King James o sa kanabang sa panang hubad nga literal nga di gyud mudugang bisag gamay lang, no? Unya gana pong pagdugang-dugang og mga pulong duha po na kaklase. Dunay dili maayo, apan duna poy maayo. Kay dili man tanang pagdugang-dugang daotan na lang yun. Mao na niuyon ko niya sa iyang komentaryo ba nga kadtong gigamit ni Brad Wendell tinuod doon na gi-insert dito kung mubasa ta sa original. Katong gigamit ni Brad Wendell para praising man to. Nga hubad niya kay ang ikasabutan gus debate mahimong mugamit sa laing-laing hubad sa Biblia. So kay mahimo man sa gikasabutan sa debate mahimo man nga mugamit og laing-laing hubad sa Biblia. So may katarungan si Wendell mugamit atong para praising nga hubad sa Biblia nga gitinuod gi-insert gyud dito. No, ang iyang emphasis sa nag-translate kay nagtuo ko usa ka Katoliko ang nag-translate ato. Okay, ngano? Mayon ka usa ka Katolikong nag-translate ato unya ang iyang hubad para praising. Nasi kagawasan nga ug unsay iyang nasabtan, unsay iyang paghulagway sa iglesia, pwede niya i-insert dito pero dili limbong ang iyang tuyo. Ang iyang tuyo nga mauna nga mauni ang iglesyang gitukod ni Kristo sa atong panahon karon gihulagway ni nga Katolika kun makailapon, Apostolika kay gigikan sa mga apostol, Romana kay ang sentro naa sa Roma. Mauna nga para nako wa gyud manglimbong sa Brad Wendell kay ang gikasabutan sa debate igor man siyang nagsunod mahimong mugamit sa nagkadaiyang hubad sa Biblia. So kay mahimo mang mugamit nagkadaiyang hubad sa Biblia sa to pa pwede mugamit si Wendell og hubad nga para praising. Para praising kanang para praising tinuod nga doon nagipang insert.
Pero dili na limbong, kay dili na kita ng pagdugang-dugang limbong. Kay gani, si Kristo diya sa San Juan Kapitulo 14, tudling 12, San Juan 14, tudling 12, no, mga suking tigpaminaw, ningon si Kristo nga, kadtong iyang mga sulugoon, kadtong iyang mga sinugo, mubuhat sa iyang mga buhat o mo palabaw pagani ko, no? Matod pa ni Kristo, mo palabaw pag unsa iyang nabuhat kay siya mo adto man mubalik dito sa langit. Pila raman siya kaadlaw sa iyang pag-anhi ni adto. Mo nang iyang gimanduwa ng iyang mga alagad nga mahimong mo palabaw pa sila. Sa ato pa dili na dautan magdugang-dugang ta. Sa unsa may mga kanabang gitawag nato og mga developments o mga kauswagan sa simbahan. Di man supak ang Ginoo ng kauswagan. Basta nga kanang atong gipangpuno di na dautan. Kaayuhan ra pud. Unya niingon tong akong ka-argue, no? Ka-ingnon lang informal debate na mo dito sa internet. Ningon siya nga kung mao din na brad muuyon day ka naghinimog tao. Ingon siya nga, uy, sa ato pa, brad, veritas mo, uyon day ka ng hinimog tao. Hinaaman sa Biblia nga gisaway ni Kristo na mga kalagdaag hinimog tao. Hinaako siyang gipasabtan, dito po sa akong tubag nga, ingko brad, kana biyang hinimog tao, dili biya ingon, ato na lang dahil sawayon. Kay duha biya ka klase ng hinimog tao. Ako siyang giingnan nga, dunay hinimog tao nga maayo, dili dautan. Apan doon na po hinimog tao nga dautan, di man lang supak nga na. Ako siyang gi-example. Kung mao nang imo abrad nga, kung binuhat galig tao, di na maayo, na, pananglit, kanang sakyanan, o kanabang radio station. Di ba gigamit-gamit po na ninyo? Nya hinimo man nagtao. Magisampulan ako siya kanang computer nga imong gigamit, hinimo man nagtao. Nya anong gamit man kana? Nganong gamit man kana nagtao, anong gamit man kanang computer o nakikidebate ka nako, no. Dini katubag-tubag ta sa internet. Gamit man kanang computer nga hinimo man nagtao. Ona nga dili tanang hinimog tao dautan. Na atong gidawat nga kadtong paraphrasing nga hubad nga gigamit ni Wendell, doon nagipang insert kay paraphrasing man tong iyang hubad. Okay, nga naman, kadtong pagparaphrase sa maong translator sa Biblia, nagtuo siya nga dito siya dautan, bisan himo-himo lang to niya nga no. Kaya ang but pasabot niya, kadtong iglesyang gitukod ni Kristo, Mateo 16:18, iyang gidescribe, gihulagway nga unsa na ang paglarawan ba, unsa na ang kinaiya sa mga iglesia sa atong panahon karon para maklaro kay daghan gud sa atong panahon karon nga wa na nagkatuiris na ang pagpangita sa tinuod na daghan na ning relihiyon sa ato pa lisod tun aning Biblia di ay kay nagkadaghan man ning relihiyon di nagsinumpaki ay mao na ang nagtranslate kadtong mutuo lang pud niya. Iyang giklaro ba, iyang gipangbutang dito ang paghulagway o kinaiya sa matuod nga iglesyang gitukod ni Kristo sa itong panahon. Mao nang gi-insert niya sa iyang huba dito, nga gigamit ni Brad Wendell, nga ang iglesyang gitukod ni Kristo, gihulagway ba nga, Katolika kung makailapon, Apostolika kay kagikan sa mga apostol, Romana kay ang sentro naan na karon sa Roma. Mo na akong giingnan tong nagkomentaryo sa YouTube nako sa akong gi-upload. Inan ako siya nga. Kay sa iya kong pagtubag nako, brad. Nilayo mong kuno ko sa akong tubag kay. Ang iyang gihimong sample kana kunong sama kuno anang kumilik. Kung ang kumilik kuno di ay magdagdag bawas o magdagdag-dagdag. Yang anong uyunan man natong di maayo na magdagdag bawas ta. Diya sa panahon sa eleksyon, no? Sama sa kumilik. Yang example ang kumilik kung pananglitan doon ay dagdag bawas nga gihimo. Muna iyang example ba nga katong hubad nga gigamit ni Brad Wendell gidagdagan man sa tupalimbong. Muna ako siyang giingnan nga kanang kumilik brad kung magdagdag bawas limbong man na klaro man na kay eleksyon ko na. Ya bawal man na.
Pero kadtong hubad nga gigamit ni Brad Wendell tinuod sa paraphrasing nga hubad dunay gidagdag pero di man to dautan, maayo man to. Unya kay niuyon man siya nako nga dunay hinimo og tawo nga di dautan. Kaya ko siyang giingnan kadtong gihubad sa translator sa paraphrasing nga hubad nga mabasag yun ng Iglesia Katolika Apostolika Romana unya dautan to brad ako siyang giingnan. Kay kung dautan to, well mahimong uyunan kanako kung kadtong translation nga gigamit ni Brad Wendell nga dunay gi-insert, adi ito maayo. Pero kung mapribahan ako nimo nga maayo to, toto pa di nimo supakan kay sama ng computer nga imong gigamit ron, hindi mo ra man nagtao nya kay di man na siya dautan, mao na nga nang nigamit ka, di ba? Ni uyon man ka na. Mao na nga bisan akong pamatud-an nga kanang descriptive name nga gi-insert diya sa usa ka hubad sa Biblia nga mabasag yun ng Iglesia Katolika Apostolika Romana, akong pamatud-an nimo nga di na dautan. Ako din gisaysay niya. Akong gingon dito nga nganong gi-insert sa translator niya itong mabasag yun ng Iglesia Katolika Apostolika Romana sa Mateo 16:18. So nganong gi-insert niya? Kaya itong tagsa-tagsaon. Pag-ingon ni Kristo, tukuron ko ang akong iglesia. Then, gi-insert din itong Iglesia Katolika Apostolika Romana. Ang intention sa nag-translate ato, ngayang gidugangan to, para mahibaw-an na to, unsa na ang iglesia ni Kristong tinuod sa atong panahon karon. Giunsa na paghulagway. Kaya kung moingon tag iglesia ra, pagkadaghan ra bang iglesia ron, na lain-lain man yung mga timaan, na lain-lain, na iglesia ni Kristo ni Manalo, na iglesia ni Kristo ni gitukod ni Alexander Campbell. Bisan gali ang mga protestante, moingon po silang iglesia po ng ila, church. Church po kuno. Yung sa mo na ito pagpangita astino, di diyas mga timaan. Ang buot ipasabot sa naghubad niya itong sitas o translation nga gigamit ni Wendell nga Iglesia Katolika Apostolika Romana. Ang buot niya ipasabot nga ang iglesia nga gitukod ni Kristo sa atong panahon karon gihulagway nga kini usa ka makaylapon nga iglesia. Nya kay tinuod man na nga makaylapon ang iglesia nga gitukod ni Kristo kay niingon man siya panglakaw mo sa tibuok kalibutan. Nya niingon pa siya sa hubad 11:17 ba na sa San Marcos, niingon siya nga, di ba, nga kumbalay o katawhan, paganganlan o kanabang balay sa pagampo o alang sa tanang kanasuran, no? Sa ito pa magkailapon. O nang nga masayok, kadtong paraphrasing nga hubad sa ka-translators Biblia nga gi-insert niya ng makailapon dito sa Mateo 16:18. Kaya tinuod man yun, ang iglesia nga gitukod ni Kristo makailapon man yun, di ba? Catholic gani means universal. Kabasahan mo sa Grolier, di ba? Giklaro diha nga gitukod ni Kristong Iglesia Katolika, Catholic, but pasabot universal. Mao na nga din na siya dautan. Kaya tinuod man yun nga Catholic kung universal, makailapon ang Iglesia nga gitukod ni Kristo. O gunya, kanang unsa pa, Iglesia Katolika Apostolika. Nganong gibutangan dito apostolika? Anong gi-insertan dito? Oh, kaya di man tamo supak nga sa paraphrasing. Kay paraphrasing galing nga translation, mahimong mupuno ka dito. Basta di lang dautan. Okay, mo man ang emphasis. Bitaw, bisag ka ng mga writer, diya magsusulat. Doon naman sila yung mga pagparaphrase sa mga pagkutlo. No, nahinumdo ko, bisan galing ka ng Iglesia ni Kristo, kusog ka na mo paraphrase, ilang pasugo magasin. Kay mukutlog sitas dito sa Bible, din ilang mo na yung butangan dito sumpay sa ilang nasabtan. Di paraphrase na. Kaya kung mayroong kag-Biblia ra, di magbinasahan na ilang tag-Biblia, di ilang maghimog mga magasin. Pero the fact nga, mukutlo sila Bible, doon na po isumpay nga interpretation dito, di ilang giparaphrase itong unsay nasuwat dito. Pero wala nila gibutang ito sa Bible, pero dito na sa ilang pasugo. Diba? Mao na, unya nihapod sa hubad sa Bible lagi, balikon ko, dili kay literal, na ay paraphrasing, kay gitugot man na. Dahil pag paraphrase, doon na po yung literal. O gusto kag literal, ako, muuyon ko nga, dili to takdo gibasa ni Wendell. Kaya kung ikasabutan pas debate nga,
ang gamiton nga Biblia katong base gyud sa original. Ato pa katong literal translation. Sa ato pa sayop si Wendell kung gamiton niya tong yung translation kay paraphrasing man to. Pero ang gikasabutan nila sa debate, mahimong mogamit og lain-laing hubad sa Biblia. Mao man. Sa ato pa kay mahimo mang mogamit sa lain-laing hubad sa Biblia. So pwede mogamit si Wendell og paraphrasing nga hubad sa Biblia. Sa buta unsa nang paraphrasing? Kanagaling paraphrasing, mahimong mo dugang-dugang ka dito kung sa imong nasabtan. Basta di lang daotan. Unya katong nag-translate atong Biblia nga gibasa ni Wendell, o katupong kang Attorney Abbas, kaya nakita ang puguan ng Biblia yun, mabasa yun ng Iglesia Katolika, Apostolika, Romana. O ang gahubad ato, na siguro na kung dili sayop to. E nga no, ang iyang intention, klaro kayong tinuod, dili to limbong, ano ba? Kaya tinuod man nga ang Iglesia gitukod ni Kristo, Katolika, kung makailapon. Unsa pa, Apostolika, kay kagikan sa mga apostol. Kanang imong Iglesia ron, o dili na kagikan sa mga apostol, mini na, di ba? Kung gikan na nagtao, nga peres nato, gikan na nag-usap ka, ordinaryong tao, sama ng ubang mga relihiyon dong, di lang ko mag-iskot, nga, ang founder, tao lang peres nato, dili Diyos Kristo. Kana may mga piki o mga mini. Pero mo nang giklaro dito sa naghubad nga ang iglesia ron nga gitukod ni Kristo Apostolika. Kay gikan lagi sa mga apostol. Timaan man na, nya nama si Jeremias 3:13 ba to kung wa ko masayop. Ay nagingon nga butangig mga timaan ang dalan. Nya ang dalan mo man si Kristo. Nya sa buhat 24:14 ang iglesia gitawag magdalan. Ay sa ato pa ang iglesia butangag mga timaan. Baro lagi ta mahala, di ta malimbungan ba? Sama ng kwarta gibutangan mo nagtimaan niha, timailhan pag di ta malimbungan. Kay kung tanaw na nimo ngalan nga, uy, 500 pesos bill. Nya wa ka masayod sa mga timaan, uy, magkadawat kag piki ana. Parehas na pustong panahon ron mo, salig lang gaan ng pangalag Iglesia ni Kristo na pagkadaghan na magdaladala ang ngalana. Kay lagi mabasa sa Biblia. O na imo sang situhon kana bang iglesia ha kay nagdamas nga ni Kristo naa ba ang mga timaan sa matuod nga iglesia? Unsa man ang mga timaan sa matuod nga iglesia? Una, ang pagkamakailapon o universal. Ikaduha, ang pagka-apostolika. Kung kagikan sa mga apostol, laing timaan man na. Di ba? Unsa pa? Ang iyang pagka-Romana. Kana mo'y dagong isyu nga hindi nila madawat. Nganong ang iglesia gitukod ni Kristo Romanas tong panahon. Ang buot pasabot niya na ang sentro na sa Roma. Nya unsa may biblical foundation ana mga suking tigpaminaw. Nganong ang sentro sa matuod nga iglesia na sa Roma. Well, balikan na to ang atong issue sa una ba? Kaya itong ipabarog. Nganong nga Romana ang matuod ng iglesia ang gitukod ni Kristo? Buot pasabot ang sentro na sa Roma. Well, kung atong basahon ang Mateo 21:43. Kasi gingon ni Kristo. Ingon si Kristo ka. Pagakuhaon ko ang gingharian nganha kaninyo. O igatugyan sa kanasod nga magmabungahon pagayo. Ako na, Mateo 21:43. Ngayon sa may buot pasabot ni Kristo, anak. Ang gingharian ko no, pagkakuhaan nito sa Jerusalem, o igatugyan, iyang itugyan nga tos mga tao, o sa usa ka naso, depende sa hubad ni mo. Kaya sa mayong balita Biblia, mga tao man. Then dito po sa King James, nasod. Kuhaon ko no ang gingharian ni Kristo sa maong nasod, o itugyan sa usa ka nasod nga magmabungahon. Nya dili nato pagkasabton nga ang simbahan ni Kristo kun iglesia para ra sa usa ka dapit iadto ra o didto ra ipakaylap sa usa ka dapit kay matud pa niya panglakaw mo sa tibuok kalibutan man. Nakaroon unsa may but pasabot niya nga niingon man siya diha sa Mateo 21:43 sa ngakong gingharian pagkakuhaon sa Jerusalem ug igatugyan sa kanasod nga magmabungahon bagayo. Sa may but pasabot, ana, sa katauhan nga magbabungahon kayo. Ang unang kanabang direksyon nato sa pagsabot, ana, nga. Ang mga pulong ni Kristo, mulambo na dito sa tao ba, nga magpatalinghog pag-ayo. Di ba? Laing kahulugan, ana, ang kanabang when it comes to pag-locate na to ba? Paghisayod na to, asa ang sentro sa matuod nga iglesyang gitukod ni Kristo. Kay si Kristo, sayod siya nga kinahanglan ang iyang iglesia dunay sentro.
Dunay ka na bang pangkalahatang pamamahala? Bisan gali Iglesia ni Cristo, dunay ka ng central office, di ba? Dunay sentro ang usa ka relihiyon, mga suking tigpaminaw. Nya hibalos Kristo ana nga kinahanglan dunay sentro ang akong iglesia. Kay kung walay sentro sa ato pa kadtong iglesia dito sa Jerusalem sa Tesalonica kay wa may sentro, ato pa pwede magbuot-buot tong sa Tesalonica, pwede tong magbuot-buot sa Corinto, sa Roma, lahipon. Oh, sa ato pa walay panaghiusa kay pwede man muhukom tong nasa Corinto o sa Tesalonica nga mo ni correct din lahi po dito sa Corinto, alam mo ni correct di magdebate sila kinsa may paminaw na to kay wa may sentro. Wa may central office. Na nga, bisan sa atong panahon karon do na man yung sentro mga relihiyon, di ba? Kung mag-isgot tag Iglesia ni Cristo ning Son Felix Manalo, maingon ta asa man ilang sentro? Ay siyempre nasa Pilipinas, nasa Quezon City ba na, no? Ug unya sa atong nahibaw-an, kung mag-isgot tag sentro, kung hain ngali nagsugod ang usa ka relihiyon o usa ka pundok, dito pod malagmit ang ilang sentro, di ba? Di ba ang sentro sa Iglesia ni Cristo kay diri man na nagsugod kanang gitukod ni Son Felix Manalo diri sa Pilipinas? Di ba? Di ba ilang sentro na po sa Pilipinas? Unya dito sa Amerika daghan kay mga relihiyon nga nagsugod dito, sama ng Born Again, kanang Jehovah's Witness, kanang Seventh-day Adventist. Kanawa kung asa gali nagsugod ilang mga pundok, dito po ilang sentro, di ba? O gunya, sa iglesyang gitukod ni Kristong tinuoray, asa man nagsugod? Nasa San Lucas 24:47 ba na o 49 ba? Nga, matod pa, nagsugod sa Jerusalem. Nagsugod sa Jerusalem, ang iglesyang gitukod ni Kristo, buot ipasabot nga ang sentro, gayon unta sa iglesyang gitukod ni Kristo. At tuwa dito sa Jerusalem, dili sa Amerika, di po sa Pilipinas. Sumuna, usanas mga timaan sa matuod nga iglesia nga ang sentro, tuwa dito kung asa nagsugod ang mga tinuhuan. Niya ka na iglesia ni Kristo, ni Son Felix Manalo, diri man sa Pilipinas nagsugod, so di na tinuod. Ano? Kaya ang sentro nila na ambos Pilipinas, siyempre, kinaagod rin nagsugod. O gunya, kadtong mga tinuhuan sama sa Jehovah's Witness, sa pa Seventh-day Adventist, na Mormons, uguban pa nga ang ilang sinugdanan dito sa Amerika, mao nang ilang sentro tuwa po dito sa Amerika, di ba? O niya kay ang kang Kristo nga iglesia dito man nagsugod sa Jerusalem, no? San Lucas 24:47. Sa ato pa mga suking tigpaminaw, ang sentro sa matuod nga iglesyang gitukod ni Kristo at tuwa dito sa Jerusalem. O gunya, nganong ningon mas Kristo, apan akong pagakuhaon nga kaninyo da Jerusalem, no? Paraphrasing ha ang akong hubad. Pagakuhaon nga na kaninyo og igatugyan sa kanasod nga magmabungahon bagayo bot pasabot niya ang sentro sa iyang iglesia ibalhin gikan Jerusalem ngadto sa laing nasod. Kay di man na sabton na to ang iyang pulong para ra sa kanasod. So malagmit gyud ang naa siyang hunahuna nga ang sentro sa iyang iglesia imbis sa Jerusalem kay didto niya sugde. Iyang ibalhin sa lain nganong gusto niya ibalhin mao na mga suking tigpaminaw. Well, matod pas Ginoo, didto ako sa mga ako apan ang mga ako ang dawat nako. Inaya pa yung mga laing sitas Biblia nga itong mabasa nga si Kristo wa kay siya mahimuot dito sa Jerusalem nga no. Kaya ang iyang mga kadugo noon supakiro man. Ang iyang mga kadugo daghan mang wa mo dawat niya kaya sa tuo-tuo mo na naklagpanday. Tuo mo na panday na. Ilang gitanaw sa Kristus personality ba nga oy sa mana di man na kuan. Di man na anak kog dato. Mayukmok ra man na. Mo na ilang gi-underestimate si Kristo nga nagpakaaron-aron lang kuno, nagpaato-ato lang kuno. Labi na kay nga-touch sila ba nga murag na touch ilang garbo nga magdebate sila, malupig man sila sa Ginoo. Di ba? O mo nang suko sila sa Ginoo. Mo na ilang mga kadugo wa mo dawat niya ba? Pero dunay midawat pero gamay ra kayo mo nang wa siya mahimuot didto sa dapit diin ngadto niya sugdi ang iyang iglesia. Mo nang niingon siya sa Mateo 21:43. Ang akong gingharian pagakuhaon nganha kaninyo igatugyan sa kanasod nga magbabungahon bagayo.
Mao na nga ang sentro ibalhin sa laing nasod. Nasod nga magmabungahon pag-ayo mga suking tigpaminaw ato ng timanan. So ang pangutana ron unsa mang nasura. Well, kung atong basahon ng buhat 2:39. Kung ato ka magbase sa Jerusalem, layo ka na nga dapit, no? Matud pas buhat 2:39. Usa ka layo nga dapit. Nya kanang layo nga dapit, ang mga tao nga nimuyo niya na mga Gentiles na sa buhat 22, 21 o 21, 22 pa. Magkabali o sahay ba? Lisod mga ito pagpakliho ng Biblia kay malangan man ta. Ngunang iba'y na drong na buhat 22, 21. Ako sa punong tanawin para masiguro. Ato sa basahon, no? Parang maklaro ba, no? Unahon sa nato katong akong gikutlo pag-una buhat 2:39. Kay ang saad sa Dios alang man kaninyo og sa inyong mga anak. Ug sa tanan nga atua sa layo, tanan nga pagatawgon sa atong Ginoong Dios. Nagisgot ri og layo. Layo ni Jerusalem. Nagkaroon ng pangutana unsa maning layo unsa man ng mga tawo nga nimuyo ani. Naana taron pag-locate ba no paghisayod ba unsa mang nasura ang balhinan sa sentro nga sa iglesyang gituko ni Kristo kay ningon man siya pagakuhaon gikan kaninyo sa Jerusalem og igatugyan ngadto sa kanasod nga magmabungahon. Nya diri sa buhat 2:39 nakisgot nga layo. Nya kanang layo ato dayong susihon unsa gyud ang nasura unsa gyud ang napita. Una-unahon na to, unsa mang klasya sa mga tao nga nimuyo. Kaya atong basahon ang buhat kapitulo 22, tudling 21. Ano, buhat kapitulo 22, tudling 21. Ug ang Ginoo miingon kanako lakaw na kay paadtuon ko ikaw sa layong dapit. Sumaning layo lagi. Ngadto sa mga dili Hudeyo. Mo na gingon ni Kristo. Ngadto sa kalayong dapit, ngadto sa mga dili Hudeyo. Sa to pa mga Hintil, mga Gentiles. Sa to pa ang nasod nga balhinan sa sentro niya sa iglesyang gitukod ni Kristo. Layo niya ang mga tao nga nimuyo sa maong dapit, mga Gentiles ato padili mga Hudeyo. Ato kay di man mga Hudeyo, ato pa probably lugar ni mga pagano. Ito pa mga inon talang mga irihis, no? Lugar sa mga irihis. Nakaroon mga sukig tigpaminaw sa magining nasura be. Nga lugar sa mga irihis. Di mga irihis ang kuan na kay kanang irihis good ang but pasabot ana kanang nanay pagtuo niya ni kuan itulibagbag mo man irihis di day irihis kanang mitag Gentiles wa pa gyud wa pa makabatog Ginoo ba na tinuod inon talang kuan pagano sa to pa kining lugar sa mga pagano ang pangutana unsa maning dapita well naara po diri sa Bible mga suking tigpaminaw gitug-an. Naadiri sa buhat 23 tudling 11 atong basahon. Nianang paggagabi ang Ginoo miingon, ang Ginoo mitungha tupad kang Pablo og miingon. Ayaw kahadlok ingon nga nagsaksi ka kanako sa Jerusalem. Musaksi ka kanako usab didto sa Roma. Buhat 23:11 na mga igsuon. Kaya maklaro ginato nga Roma, no? Ngano? Kaya una, ningon si Kristo lagi. Ayaw kahadlok, Pablo. Ingon nga nagsaksi ka kanako sa Jerusalem.
musaksi ka usab ka nako dito sa Roma. Mao ba nila ang kaligunan ba nga? Kaya kung mugamit ang terminong saksi o witness, di man adautan. Kaya tanan nga mga tinunaan ni Kristo, mahimo mang tawgon na tug mga saksi o mga witnesses ba? Doon ka klase ng witnesses ka nang nakakita gis Ginoo, mata sa mata. Ito na po'y ka nang nisaksi lang sa pulong sa mga pulong itong Ginoo. O na kita mga Christians, we are all saksi, witnesses. Pero kung na mga mga bakak ng saksi, kaya kung atong susihon ng Bible, kinsa ang mga tinuod ng witnesses o mga saksi. Para na ako ang matuod ng mga Kristiyanos na sumusunod ni Kristo, mao to ang mga matuod ng saksi. No, mao na. Unya, kining mga saksi hari, kining saksing gipasabot diri sa Bible, kadtong mga tinunan kay nakasaksi gis Ginoo. No. Sama ni Pablo. Giingnan siya nga, maingon nga nagsaksi ka sa Jerusalem, musaksi usab ka kanako dito sa Roma. Ato pa iyang gi-espesyal ang Roma. Timaan nato ang Jerusalem, dito unta ang sentro sa iyang iglesia, kay dito man niya sugdi. Pero naingon man siya, pagakuhaon gikan kaninyo o igatugyan sa kanasod nga magmabungahon bagayong pangutanaw sang nasura. Na naadali giklaro sa buhat 23:11 sa dihang naingon si Kristo, ngadto kang Pablo, ayaw kahadlok. Ingon nga nagsaksi ka kanako dinhi sa Jerusalem, musaksi usab ka kanako dito sa Roma. Sa tupa ang nasunahuna des Ginoo ang Roma. Unya ang Roma. Unya katong gibasa natos buhat 2:39 o buhat 22:21 nga layo nga dapit nga nasud sa mga hintil. Unya kay kung mayong kag Roma, takdo man gyud kay kanang Roma, lugar na sa mga hintil. Di ba mga suking di paminaw? Lugar sa mga hintil ang Roma. Sa to pa, Roma gyud ang ipasabot Ginoo nga balhinan sa sentro sa iyang iglesia. Nakaron ang pagpiho na lang nato nga Roma ba gyud nga maoy nabalhinan siyang sentro. O na di naman ta magkuan, di naman ta magduda kay gilitok naman gyud ni Kristo. Gingnan ni Pablo, oy, nagsaksi man ka sa Jerusalem Pablo nya kay nag-ingon man ko nga ang sentro o ingon man ko nga pagakuhaon diya ninyo sa Jerusalem o gigatugyan sa kanasod nga magbabungahon. O naglaro na gyud nato noon ni dire no mga suking din paminaw ningon si Kristo. Roma. Iya sa na to pagpiho nga Roma gyud. Kini dahil gingon ni Kristo. Piho naman eh. Ngayon siya nga, Pablo, nagsaksi man kanako dito sa Jerusalem, pagsaksi po dito sa Roma. Unya, unsa pagilaing kaligunan sa pagpiho. Ang laing kaligunan sa pagpiho, kung natuman dito sa Roma, kadtong gingon ni Kristo nga nasod nga magmabungahon bagayo ang iglesia sa tupad, daghang makabig, bisa nas mga dagko kayong kakulian. So sa ato pa mga suking tigpaminaw, masamot pag yung maklaro nga Roma ang nabalhinan sa sentro sa iglesyang gitukod ni Kristo. Kung natuman dito ang iyang saad sa tagna sa Mateo 21:43 nga nasod nga magmabungahon bagayo mga suking tigpaminaw. Nagiyon sa mga ito pagsiguro nga dito sa Roma, nagmabungahon yun pag-ayo mga suking tigpaminaw mo nang makaingunta nga tuan na dito ang sentro kay mo may gingon ni Kristo, igatugyan sa kanasod nga magmabungahon bagayo. Okay, atong basahon ang Roma Kapitulo 1, tudling sa 6 ngadto sa 8 no mga suking tigpaminaw. Matod pa din ni Pablo. Lakip kamo nga na sa Roma, nga gitawag sa Dios aron maiya ni Jesucristo. Busa gisulatan ko kamong tanan diha sa Roma, nga gihigugma o gitawag sa Dios aron mahimong iyang katawhan. Hatagan unta kamo grasya ug kalinaw sa Dios nga tugabahan ug sa Ginoong Jesucristo. Una sa tanan, nagpasalamat ako sa Diyos pinagi kang Jesucristo alang kaninyong tanan kay nasangyaw sa tibuok kalibutan ng inyong pagtuo. Natanawa no, pag suking di paminaw, di bang klaro kayo? Sige ni Pablo.
Lakip kamo nga naa sa Roma nga gitawag sa Dios aron maiya ni Hesus Kristo. Gisulatan ko kamong tanan diha sa Roma nga gihigugma o gitawag sa Dios aron mahimong iyang katawhan. Hatagan unta kamo grasya og kalinaw sa Dios ngatong Amahan ug sa Ginoong Jesucristo. Una sa tanan, nagpasalamat ako sa Dios pinagi kang Jesucristo alang kaninyong tanan diya sa Roma. Kay nasangyaw tibuok kalibutan ng inyong pagtuo. At pa ni Katolika kung ni kailap ang ilang pagtuo. So mao na mga suking tigpaminaw nga natuman yun dito sa Roma nga nagmabungahon pagayo ang iglesyang gitukod ni Kristo nga niabot gyud dito sa Roma kay mo may instruction sa Ginoo. Nagmabungahon kay nagmabungahon man dito sa ato pa di gyud mapaltos tong gingos Ginoo nga balhinan sa sentro sa iglesia. Niingon ko siya itugyan sa kanasod nga magmabungahon pagayon. Kay natuman man ito sa Roma sa tupa, dito na ang sentro sa matuod nga iglesyang gitukod niya mga suking tigpaminaw. Mauna nga kadtong hubad nga gigamit ni Brad Wendell sa Mateo 16:18 nga paraphrasing nga translation nga gibutangan dito Roman, ambot pasabot ang sentro na sa Roma. Di na sayop mga suking tigpaminaw, di na dautan. Mauna nga kadtong gidugang nito sa translator, tinuod gidugangan to kay sa original di man inato paghanay. Mao lagi paraphrasing man iyang hubad, sumay kagawasan siyang mubutang dito iyang interpretasyon nga dili dautan. Di man gyud dautan, kay tinuod man gyud nga ang sentro sa matuod nga iglesyang gitukod ni Kristo imbes Jerusalem nya kay gibalhin man, na dito na sa gibalhinan. So may gibalhinan Roma. Sa ato pa ang matuod nga iglesia ang sentro na sa Roma. Unsa man sa atong panahon karon nga iglesia o relihiyon nga ang sentro na sa Roma. Mga suking di paminaw unsa man iglesia haron nga ang sentro na sa Roma. Mao bitaw tong kadtong usa sa mga santos nato nalimot ko singalan babae man to. Sa dihang ang Santo Papa nato usa gutong tuiga nga tuwa dito ni balhin og kana abang puyo. Kay mura tog nasamok ko dito sa Roma ako to. Ibalhin sa atong dapita. Taon giadto atong usa ka babae nga atong giilang santos nalimot ba ko singalan. Giadto gid siya ang Santo Papa nato dito sa dapit nga ingnan siya balik dito sa Roma. Ang mensahe ato mga suking tigpaminaw tungod kay mo may gusto lagi sa Ginoo nga ang tinugyanan sa mga yawis ng herian sa langit Momontos Pedro. Unyang iyang mga successor po, iyang mga sumusunod siyang katungdanan kay na magi sumusunod. Nanglan dito gyud magpuyo ito sa Roma kay tuwa man ito ang sentro. Tuwa man ito ang pangkalahatang pagdumala. Ingnon talang central office. O nang kinahanglan magpuyo sa Roma, mo na nga nakabalik kita ang Santo Papa dito. Unya hangtod karon na nagis Roma magpuyo ang Santo Papa, di ba? Mga suking di ba minaw? Mao na nga kadtong gi-insert dito sa paraphrasing nga hubad nga Iglesia Katolika Apostolika Romana dili ito sayop mga suking di paminaw. Mutuo ta nga sa original dili gito mao pagkahanay. Pero sa paraphrasing mabasa gyud na mga suking di paminaw. Unya gikaingon ko na wala gyud manglimbong si Brad Wendell sa mong debate ngano? Kay ang gikasabutan mahimong mogamit og bisan unsa nga hubad sa Biblia. Gawas kong ingon dito sa debate sa gikasabutan nga dili pwede mo gamit og lain-laing hubad sa Biblia kay King James ra gyud kana ra gyung literal translation. Gawas og ingon ana. Kunya kay ang gikasabutan mahimo mang mo gamit bisan unsa sa ato pa pwede mo gamit si Wendell atong hubad nga iyang dala. Kaya moingon na ba sila gitampered ko no. Na kung matuta susgado natanahon ta lang di siya mauwawan. Kaya ako nagkita na pagkikuha ng grasya subad nga di ito tampered. O na, bisan pagkatuo ninyo sa Atty. Abbas dari Dipolog, naman siya nasa Biblia ang inunana. Unang ako yun yung i-issue dari sa radyo, kaya naka-record mo po ni Dere.
O na nga, ato po nang i-upload niya sa internet, kaya ato po nang ipadungog atong nag-comment dito. Kaya atong ipabarog. Hawa taon tamang limbong destibate mga sukiking paminaw. Una nga siyang giingnan kung dautan pa ng gi-insert nga Iglesia Katolika Apostolika Romana. Ang pangutanan na ko, Brad, asa mabasa ni mo sa Biblia nga nag-ingon si Kristo ang mga apostol nga sayop ng kanang descriptive name sa iglesia nga Iglesia Katolika Apostolika Romana. Asa na mabasa nga sayop na? Hindi siya kabasaan na. Kaya wa mo yun ang basa, masayop na. Ako siyang giingnan nga, basin ikaw rin nag-ingon na, Brad. Sige, ikaw rin nag-ingon na sayop na. Mga suking tigpaminaw, no? Sang lidapiki naman ang atong oras. Okay, atong ipahibalo ninyo, no? Mga gihapon. Nga, si Veritas, doon na nalaki personal website no, sa internet. No? Pwede ninyo madungog si Veritas sa internet. Ang atong website no, sa internet to pagkasuking tigpaminaw, www.veritas899.webs.com. Okay, duhanan niya itong domain, no? Pwede veritas899.webs.com. Pwede po freewebs.com/veritas899. Pwede po na. Okay, dayan, kung dili mo ka siguro sa spelling, no, sa itong pag-announce diri, pwede ninyo textan sa Veritas sa mga gihapon nga number 0918-5497-065. Atong subon 0918-5497-065. O na itong cellphone number, no? Pwede mo text, no, ni Veritas para maklaro ninyo. Kaya ako po rin i-text ninyo ang spelling kit nga, di mo masayop. Kaya kung masayop yung spelling, di mo paingon, di mo makakonect sa akong website. Yang atong mga nangaging programa atong na-upload, so pwede niyo ma-download. Doon na tayo mga videos po, pwede niyo matanaw rin, ha? Ang ubang mga audio atong video file, parang nindot yun po kayo ninyo, kuha na mo itanadanaon. Doon na po may ka na mga printed materials nasa internet, pwede ninyo makopya. So, sulod lang mo sa website ng Veritas. freewebs.com/veritas899 o di ba ka veritas899.webs.com. Okay, eto ning tapuson binagis pagbasa sa mga pulong gikan sa kapare ba. Nga mao si Father Oscar Lukfair, no, sa KCM. Sa libro nga giuluhan The Privilege of Being Catholic, no, sa pahina 182. Many Catholics today have excellent education in secular fields. They have college degrees or have done postgraduate work in science, literature,
law, or many other related areas. But their education in religion stopped at the grade school or high school level. They have an adult's knowledge of many things, but a child's awareness of their religion. No wonder some of them feel that religion is for children. No wonder some of them abandon their faith when they are challenged by calumnies against Catholicism. Matod pa niya, no? Daghan ko ng mga Katolikos itong panahon karon nga taas kay edukasyon. Des natad ba? Tanang mga natad des pag-eskwela, no? Mga bright ba, utukan. Nakahupot og mga degree yun nga kolehiyo, diba? Taas yun, no? Postgraduate work in science, no? Maayo na siyensyas, literatura, pamalaod, uguban pa. Pero ang ilang edukasyon, no? May hunong na, diya pagali sa grade school or high school level, kanang ilang edukasyon sa may tungos tinuhuan, no? Sa ilang relihiyon. Ito pa, mga bright sila diya sa ubang mga kahibalo, nga tawhanon, apan ang ilang kahibalo sa ilang relihiyon. Sama ra sa nahibawan sa sukabata at child's awareness of the religion. Kaya nihunong naman silang tuon silang religion, kaya pagali sa grade school or high school, di ba? Wa man sila mo tuon og ayo. Mao nang matod pa niya dili ikatingala nga ang uban nila nibati nga ang relihiyon para ra kuno sa mga bata. Nya di po ikatingala nga ang uban nila mibiya sa pagkakatoliko sa dihang nakahinagbo og mga dili katoliko. Mao na nga ang mensahe na nawagan nato mga Katoliko nga magtuon jud ta para maantigo ta manalipod sa tong pagtuo. Okay no, mga suking di gumina, wala naman tayo panahon. Hangtod sunod Domingo po kan. Sa gyapon si Veritas moingon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, si Espiritu Santo. Amen. Limang taon ng taus-pusong serbisyo publiko. Ito ang maipagmamalaki ng RMN mula nang itinayo ni Don Henry Canoy ang Radio Mindanao Network sa Cagayan de Oro. Serbisyong di mapapantayan, tulong na walang pinapaboran, pagbibigay balitang walang pinapanigan, komentaryo walang kinakampihan, kundi ang katarungan at katotohanan. Ito ang RMN. Radyo mo noon, radyo mo ngayon. 55 taon nang kasama mo, Pilipino.